Adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humbuwa Didi kini na usab si Father Jesse Langgam makatod kaninyo sa Malandong karong adlaw karon nga Huwebes sa ika-tulo nga semana sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Piyesta usab karon kang Santo Tomas de Aquino sa kapari o doktor sa simbahan. Enero 28, 2021 karong adlaw. Una sa tanan akong greetings sa tanan nga nagatan-aw sa ato ang telebisyon o naminaw sa mga radyo sa atong pamalandong sa matag adlaw uban namong duha ni Archbishop Martin Humuad ayong buntag may adlaw kaniyong tanan diha. Labi na gyud sa mga nag-follow sa atong Facebook page o nag-subscribe sa ato ang YouTube channel. Labi na nila ni Bro Wendell Talibong, ni Ma'am Marife Julian Ladion, Ma'am Evelyn de Gracia, Ma'am Helen Acompañado sa iyang mga kauban diha sa Ozamis Cathedral School of the Immaculate Conception Incorporated. Maayong buntag mayong adlaw kanyong tanan diha. Ako sab nga special kayong greetings sa tanan nga maabot makadungog sa ato ang Sibya sa kahanginan og online diha sa Facebook ug sa YouTube. Sa tanan nga maabot sa atong Sibya mayong adlaw may buntag kanyong tanan diha Labi na diha sa may dapit sa Diocese sa Ipil, diha sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, diha sa mga dapit sa Pagadian ug Iligan, diha po dapit sa Visayas sa tanan nga maabot yun sa ato ang Sibya may adlaw may buntag kanyong tanan diha. Salamat kayo sa inyong kanunay nga pagsuporta paambit sa ato ang mamalandong matag adlaw nga gihatod nining atong istasyon DXDD matag adlaw, matag buntag ang pamalandong sa matag adlaw. Greetings nako pod sa mga naminaw gyud kanunay sa ato ang tulumanon. Labi na nila ni Sir Alan ug Ma'am Chris Lubitania sa ilang pamilya mayong adlaw may buntag niyong diha Ma'am Sir ngadto kang Ma'am Jean o Sir Ayan Veloso sa ilang anak nga si RJ Veloso diha sa Kabatuan ngadto kang Kuya Ben og Nanay Ate Rafaela Estose saban sa ilang mga anak pod may buntag may adlaw kanyang tanan diha sa inyo kang Kuya Daryl Estose uban sa iyang pamilya may buntag may adlaw ninyo diha ngadto sab kang Nanay Helen Novo Doktora Lady Myris Novo Perez sa iyang bana nga si Kuya Aldrin Perez o silang mga anak si Adriana, si Paula o si Jap may adlaw may buntag kanyang tanan diha. Greetings nako sa tanan nga naminaw yung karong adlaw nila ni Ma'am Benny Canonio, Tatay Dado Canonio may adlaw may buntag ninyo diha. Sa tanan gyud nga sa walay hunong, walay puas kanunay nga naminaw nagpaambit sa ato ang pamalandong matag adlaw dinhi sa istasyon may adlaw may buntag kaninyo diha. Uy mga igsoon ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karon atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, mahitabo bagod nga may tawo nga magdagkot og suga aron lamang taguan sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa katre. Dili ba iya kining ibutang sa tungtunganan? Walay tinaguan nga dili mabutyag o walay gililong nga dili madayag. Kun duna kamoy dalunggan, pamati kamo. Og si Jesus miingon na usab kanila, matngunin ninyo ang inyong madungog, ang mga lagda ang inyong gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios paghukom kaninyo apan labaw pa kahigpit. Ang tawo nga may iya ng daan, hatagan pagayod. Apan ang walay iya, bisan ang jutay nga anaa kaniya, kuhaon pa. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon kadumdum ko sa istorya mahitungod sa usa ka munghe nga tibuok niyang kinabuhi isip munghe wa gyud sila ing gibuhat gawas nga mulingkod sulod sa iyahang napili nga usa ka langob ngit-ngit nga langob kada adlaw buntag hapon gabi wa gyud sila ing gibuhat ang mag-meditate ra gyud mamalandong maglingkod wa gyud sa mogawas sukad masukad sa iyahang langob sa iyahang giputaan. And wa pod siya mo undang sa iyahang pag-meditate. Simply sat there in his place meditating day and night inside the dark cave all throughout his life.
Naa say mga tinun-an nga gasunod niya mo po magdala niya og pagkaon og tubig no to sa iyahang nahimutangan. Pero gamay ra pud yang kanon no, gamay nga wheat og gamay pud nga tubig mo ra yang i-consume. Og at the end of his quiet life jud ang pagkamatay niya, namatay siya nga bakol og buta tungod kay wala man niya magamit ang iyang abilidad sa paglakaw o sa pagtan-aw. Ako ning gisulti ninyo mga igsuon tungod kay mao ni ang misumada sa atong pagbasa karong adlaw labi na sa ebanghelyo. Sa ebanghelyo gitapos ni Jesus ang ang pahimangno niining maong mga pulong. Ang tawo nga may iya ng daan hatagan pagayod apan ang walay iya ha bisan ang jutay nga anaa kaniya kuhaon pa. Ug mao gyud no ang istorya nahitungod sa monk nagpasabot niining tanan mga igsuon. Ang tanan nga ania nato kung dili nato gamiton kanunay og sa maayo nga pamaagi, sa maayo nga katuyuan, sa hinay-hinay mawala kini bili og hangtod nga mawala gyud sa ato ang panghupot. Apan katong mga butang, mga gasa nga ni anato nga gigamit nato pag-ayo sa maayo nga paagi mulambo o mutubo diha sa atong kinabuhi. Unsa ba di ay ania nato mga igsuon nga atong gihuptan? Gawas sa atong mga kasaypanan o mga kakulangon sa atong mga sala. Matod pa ania sa atong sulod ang gasa nga nahimo tang mga anak sa Dios tungod sa atong bunyag, tungod sa grasa no nga atong nadawat ikan sa Ginoong Hesus. Lakip na niini ang mga hiyas, mga kapasidad, mga talento, mga gasa ug uban pa nga gihatag gipiyal sa Dios nato. Ang pangutana, giunsa ba nato paggamit kining tanan? Diha sa ebanghelyo si Jesus mipaklaro gayud ngadto sa iyang mga tinun-an unsaon paggamit sa atong gihuptan alang sa pagpalapnag sa gingharian sa Dios. Igamit ni Jesus ang suga, lampara aron i-describe ang tawag sa tanan nga mga anak sa Dios, apilta no, nga mahimong suga alang sa katawhan. Usbon ko, ang tawag alang sa tanan nga mahimong suga sa katawhan. Nga sa ato pa, diha sa atong pagkasuga, mahimo ta nga lamdag adto sa uban sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Si Papa Pablo Sais, diha sa iyahang sinulat nga giuluhan Evangelii Gaudium, miingon, modern man no longer listens to teachers but to witnesses. And if he listens to teachers, it is because they are first witnesses. Ang tao sa bag-ong panahon, matod pa ni Papa Pablo Sais, dili na mamati og mga magtutudlo, kundili mga saksi. Kung ugaling mamati man siya og mga magtutudlo, kana tungod kay kining maong mga magtutudlo, una nang misaksi sa ilang gipanudlo. Doon na say giingon sa in English, the best preacher is the best witness, and the best homily is the preacher's life, and the best pulpit is here and now. Mao ni ang pahinumdom mga igsuon kanato. Ang tawag alang natong tanan mao nga mahimo ta nga makakat-on paggamit sa atong mga kinabuhi uban sa atong mga gasa isip mga anak sa Dios aron musangyaw, mulamdag sa uban padulong sa gingharian sa Dios. Kana bang pinaagi sa atong mga buhat makakat-on sila pagdayeg ug pagsimba sa Dios. Ug dunay dakong kalambigitan mga igsuon ang atong gisangyaw sa atong pagkinabuhi. Dili pwedeng bulagon ang migawa sa atong mga baba ug ang atong gibuhat sa atong mga inadlaw-adlaw nga pagpaningkamot. Isip suga, mukuyanap punta diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi ang kahayag sa atong mga maayong buhat aron mahimong panig-ingnan sa uban. Karong adlaw mga igsuon usbon ko gihandong sa simbahan si Santo Tomas de Aquino. Natawo siya mga tuig 1224 ug namatay 1274.
Giisip siya no nga batid sa teolohiya ug filosofiya. Ug gani maayo kaayo niya nga pagka-eksplikar no ang ato ang pagtuo diya sa iyang sinulat ang Summa Theologica. Ug gawas pa niya na mga igsuon, makita usab sa iyang kinabuhi ang kabalaan. Gawas nga maayo siya sa pagsangyaw no tungod sa iyang kahibalo, makita po sa iyang kinabuhi ang kabalaan. Tungod niini gitawag siya og the angelic doctor, o gani nahimong patron sa mga Katolikong tulunghaan nga gituboy siya no nga mahimong patron sa mga Katolikong tulunghaan ni Papa Leo XIII. Usa sa mga dili nako malimtan nga analogy ni Santo Tomas de Aquino nga iya pod nga original nga gikuha no gikan ngadto kang San Agustin sa Hippo. Kining iyang comparison mahitungod sa kahayag ug kangitngit, light and darkness. Matud pa niya ni Santo Tomas de Aquino, darkness is nothing but the absence or privation of light, just as evil is nothing but the absence of good. Ang kangitngit mao ang kawad-on sa kahayag, sama nga ang dautan mao ang kawad-on sa kaayo. Sa mga panahon nga wala nato pasigaa ang atong mga suga tungod sa atong pagpihid no pagpugong sa kaugalingon nga mubuhat sa maayo, gihatagan nato higayon nga mudumala ang kangitngit, ang dautan sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Usbon ko sa mga panahon nga gipugngan nato ang atong kaugalingon nga mubuhat sa maayo, atong gitugutan ang atong kaugalingon nga harian sa kangitngit. Mao nga ipadan-ag nato no ang atong kahayag anto sa uban mga igsoon, aron atubangan sa mga tao makita nila ang atong mga maayong buhat matud pa sa ebanghelyo ug magdayeg sila sa atong amahan nga ato sa langit. Si Santo Tomas de Aquino usa ka bangiitan nga magwawali tungod kay matinud-anon man siya, ug matinud-anon siya tungod kay ang iyahang mga pulong nga gisangyaw iya manggipuy-an ug makita diha sa iyang kinabuhi. Dili tingali ta mga himong mga doktor tanan sa simbahan, pero pinaagi sa ato ang pagpaningkamot adlaw-adlaw nga mahimong panigingnan sa maayong mga buhat ngadto sa uban, mas hindi mahimo tang mga anghel. Kay si Santo Tomas angelic doctor man, bahala dita mahimong mga doktor, at least mahimo tang mga angelic in nature. Aron nga sa atong pagsangyaw sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nato, tinagi sa mga mayong mga buhat, ang ubang mga tao atong madala sa ngadto sa gingharian sa Ginoo. Mao ni ang atong pamalandungan mga igsoon. Igsoon, ang maayong balita nga mao ang pulong sa Dios ang gayud nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an bulahan ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa pulong sa Dios. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang mga dahon dili gayud malaya. Timpo sa tingbunga mamunga siyag maayong mga bunga. Igsuon ug maana usab uban sa pangaliya sa atong mahal nga inahan si Santa Maria nga gitawag sa mga misa-mison ug ang Birhen sa Kuta. Ang Dios magpanalangin ta kanimo kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.